Paliwanag sa mga suking tigpamilya. Ano sa akin naman, hey! Idol of Inday, tawagan na lang ko ninyo, Buboy. Buboy for short. Mahilig ko madulag Dota. Apan sa pagkakaroon talagsa na lang. Dahil nagyod kong mag-matured na ka. Graduate ko sa kurso nga Pol Sci or Political Science. Apan di na ko ganahan mag-proceed pagka-abogado. Dahil yun ang akong gusto ay duluginday. Mas mahilig ko sa computer. Gina-spoiled ko sa akong girlfriend kasi Lovely. Halos na niyang ginahatag rin ka na ako. Pait lang kayo sa'yo, mamoy-boy. Boy, kalamay boy, boy. To make the long story short, tini nagsugod. Ang kapto, tako kinabosi. Dear. Oy, dear. Minsan mga dear, para wala ka magmata, dear. Parang pong katulog yung computer ko. Ha? Mauna akong giingon si mo, ha? Ayaw kasi dula computer, kaya mangluspad ka, ana. Hindi na ako yung pang-download ng mga Kasi kailangan mong dunggan ba mo? Gusto nung maningkamot kayo magtukod ko. Kaugalingon akong internet cafe. Mas kamabo na yung mong pangandoy kinabuhi. Ikaw ba? Kanina na ko'y gidala mga sinina, oh. Basta man daw. Kanisuta, oh. Mga laagta. Dapat katong dapat, wala na taksini. Dapat kaning sapatos, oh, sapatos mo ni suotan mo pag manglakaw ta. Nya kaning t-shirt nga kuan kaning ang gipalit nimo bubunin mo suoton. Dahil pantalon diri nga kuano kanang Michigan Ambil. Nindot kayo ni kay Rangard ni. Pero di mo na kailangan labuhato na. Di na ako may mga salina. Ay sus, oy, ayaw pagbuot, ha? Mauni basta kay mo ako gusto, mo ito mana. Ha? Mura presentable ka ba? O trawan o gaul. Law-law na kayo ng imong kuan ba? Ultimo brief ni mura na nag-bacon ba? Sabang ka. Pag nakay ka sa balay, balag ang imong kuan. Ay, pagsutsutog ka ng mga daan. Kung lapay na, panghatag ng imong mga daan ng mga brief diya, oy. Na may boxer shirt ni mo nga laman na kay lubot, o. Takarkagyak ka. Sakit naman kanya kung uyab, oy. Wangkig naman ni kaayo. Suwi na kay ka ba? Sige, mag-ilis ako. Sige. Ano na, magwapo-gwapo ka. Sige, pag-ilis na. Pagdali. Dali na, dirita. Sunod na ta? Sa madala, dirita sa gawas mo na naaw. Usabang ka, oy, ikaw ba? Far out lagi ka kaayo, dear. Apoy, iwa po ko'y tulog. Stilan, oy, ikaw ba? Ay pagduka-duka. Pag ako galing mo ka ba, di ka magkuhan-kuhan, ha? Di ka magluya-luya, ha? Kailangang husky ka. Sige, tara. Ka.
Sumasalidahan eh. Kasalidahan mo ni katungkuan si katong Iron Man. Ha? Mao din eh. Kapila na ako kabalik. Kapila na ako ni gibalik sa siniba. Sina na agi niya. Sina. Grabe tong Predator, grabe tong... Oo. Go to Pirates. Likod. Oo. Ang imuhang kuan ha. Oh. Marvel, South Cotabato. Ano? Dawa, taksa ko ba? Saan ka? Kapalo ka nangurog tagayon sa tugnaw? Si puno na ba dayon ko sa tugnaw? Ano, di na ko kukuha, di na ko kukuha. Talawa. Taksa ko ba? Mulong pa dala na ayaw pa ron niya na aeroplano ron. Kaya ako di mag-food. Taksa ko ba? Ni Dota jadi dong. Dalawa, wala pa na siya. Niambak na rin siya. What is it? I've got no idea. You have radio contact. And you are clear to engage. Yawa gini ng Iron Man. Maurag yan po na yung salita. Boy, dear. Okay. Pagkaya mo ka. Tulog ba ka diha? Ingnan ka ka Awan nilog ti salita ho? Nahimo na siya ka-iron naman. Inakawa ko'y tulong, mamugos, magugkagot. Ako ba yung ipakasala, ha? Ako ba yung ginalan dire? Ikaw ba? Sigara yung mata. Ha? Ako ba yung bayad, adi? Ako ba yung bayad na sinihan? Nakaroon di ka bukuan. Huta ng popcorn ni mo. Laog-laog ang popcorn niya. Di mo hutdot. Ha? Di ST niya tulog ka baso. Huta ng tutoy na. Sige na. Bogey has been handled, sir. Nalipay ka? Balagwa ka nalipay. Nakoy sulti nimo ba? Ito man. Gusto magod ako, dear nga. Mag-proceed ka o law, bugado ba? Kaya gusto na ko presentable ka. Kaya gusto na ko magbukas ako mamagpapa. Kaya abogado ba na ako mamagpapa? Kung ikaw na rin maglode, give mo na idea. Gusto na ko ikaw. Dawat naman ko sa kong amahan. Ikaw, gusto ko nga mas kuan sila, proud sila sa imo, ha? Nga, ang akong uyab, nag-law. Ha? Oo, graduate ko full sci pero wala lagi ko hilig ng law. Gusto na ko magtukod ng internet cafe. So na internet kapioy? So na internet kapioy? Dapat mag-law ka kay bakakon ka. Abogado ka. Ha? Hawag ka mamakak, patay ka kaglimod. Ay, good po ka nag-storya din. Nalain ako din, boss. Tara na mong isulti, karoon po ko na-offend Sige, ba? dili kay. At sa lain po tayo, dear. Di ko gagwapo, niya di ka abogado. Teach me a story. Lain kayo. Pawo pa ng waitress na ron, basi pugsit na ron. Oh, ayaw maginana. Kasuhan ta ka. Na. Unsa di problema og dili ko maabogado. Dear, gusto na ako, dear. Gusto na ko magnegosyante kay mas mahilig ko sa computer. Muna hilig na ako. Ayaw lagi ng negosyo. Lagi kay kulubayan ng negosyo. Sugal ng negosyo ka. Pag-abogado ka. Ha? Bagay sa mga maging abogado. Ha? So kung di ko mag-abogado, Oh, wala. Bulat ta. Ay, simple. Kung tanaw, bagay mo mag-abogado, kay patay kay kaglimod. Sige, kung pangutanan ni mo nga dosi baka mo kimong uyab, duharay mong gidiklit. Hindi ka mo tumaan. Kapila na tarang away, ana. kinahanglan ba gid nga mag-abogado kung makakon ka? Kasagaran ba yung mga abogado bakakon?
Ako mga amigo mo lagi, mga DJ man to, di man to bugado, pero bakakon man po. Sila man to. Ikaw ba? Ha? Sige na. Dili lagi na ko hilig ang mag-abogasya. So, sa may... Here, ayoko supaka din. Kung gusto ka magdugay ta din, tumanak ko, ha? So, Ha? yung anak na di ay, kung dili di ko mag-abogado, bulagan di ko nimo. Pero anak yun na siya pa dito. Ha? Usay, suksok si mga lipatakan nga, mag-abogado ka. Ha? Usay ka law. Ha? As in law, law. Ha? Sunod na si mga lipatakan. Isunod na si mga lipatakan. Kung di ka mag-abogado, magbulag ta. Sabat ka? Ha?